in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Hilumos mong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. Ang Salog River sa lungsod sa Hilongos mao ang usa sa labing dako nga agianan sa tubig sa tibuok Rehiyon 8. Kini mao ang naghatag og kinabuhi sa agrikultura sa tuto ka mga lungsod sa habagatang kasadpan sa isla sa Leyte. Gihatod niini ang tambok nga yuta pinaagi sa tubig nga nidagayday gikan sa kabukiran patighog sa mga banika sa nakadaiyang mga dapit sa habagatang kasagpan nga bahin sa probinsya sa Leyte. Apan bisan pa man niini, aduna sa gihambin ang Salog River nga seryosong hulga sa kinabuhi sa matag Hilongos nun nga nagpahipi lamang taliwa sa kaanyag ug sa kagrandyoso niini. Ang Salog River usa sa mga gituuhan sa katigulangan ug diin nagikan ang pangan nga Hilongos. Sanglit kaniadto ang matag karon unya nga gihatod nga pagbaha sa lungsod giingon nga di na maihap ang makinabuhi sukad pa kaniadto ang nakutlo gumikan sa pagkaanod o ang pagkalumos og gituuhan nga sa pong nga lumos nahimo kining hinglumos og sa paglabay sa panahon nalitok na nga Hilongos. Gumikan sa iyang gilapdon nga dulan sa 1 kilometro nahimo kining instrumento nga maghatod og kalbaryo sa kinabuhi sa mga lumulupyo sa kabaranggayan sa amihanan nga bahin sa lungsod sa Hilongos. Sanglit, dili man sila makatabok paingon sa lungsod kung adunay baha. Dili na maihap ang mga higayon kaniadto nga gisoyan kini sa pagbutang og tulay nga kahoy gikan sa barangay Lamak nga motabok ngadto sa Pikas Tampi. Apan matag-uwan yanol kini nga lamyon sa naghaguros nga tubig sa baha sa Salog. Sigun pa ni anhing Attorney Herminio Manuminyong Villaflor nga base sa gisugilon sa iyang ginikanan niadtong tuig 1901 na sinati ang grabing baha sa lungsod sa Hilongos nga nigayot sa daghang makabtangan ug niwatas-watas sa karaan nga pantalan sa lungsod sa Hilongos nga ginama sa mga tinapok nga mga solidong bato kaniadto panahon sa mga katsila. Niadtong 1948 usa ka puthaw nga tulay ang giugbok sa Salog nga proyekto ni Gobernador Veloso. Apan matod pa nga wa sab kini makasustenir sa kabangis sa Salog atol sa grabing baha nga gihatod sa bagyong Ami ug giyanor kini sa paglamoy sa baha ug ang tulay nga puthaw nahanaw daw buwa. Niadtong 1951 natagamtaman sa mga Hilongos noon ang grabing kabangis sa harang Salog. Sa diha nga gikuso-kuso ang lungsod sa Hilongos sa malaglagon nga bagyo nga Ami nga naghatod sa grabing uwan nga niresulta sa lapad nga pagbaha hangtod sa kinapusuran nga bahin sa lungsod sa Hilongos nga matod pas katigulangan kutob sa dughan sa tao ang gilawmon ug nisanap sa lungsod sud sa pipila ka mga adlaw. Diha sa higayon nga nigamit na og higanting nga gakit ang mga tao aron lamang nga makatabok sa Salog. Ang gakit magkakarga sa mga sakyanan sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 50 atol sa pagduma ni Mayor Emiliano Mano Emil Milgaso. Nagsugod na ang pagpundar sa mga ligong infrastruktura nga magdepensa sa lungsod gikan sa grabe nga baha panahon sa ting-uwan. Giplastar ang pag-ugmad sa diki gikan sa barangay Lahos na kini ngadto sa baba sa Salog. Samtang gisugdan sab ang pag-ugbok sa konkretong pundasyon sa simentadong tulay nga hangtod karon gipahimuslan pa sa tanang mga lumulupyo. Sukad pa kaniadtong karaan nga mga panahon, wa pa maimbento ang mga dump truck, loader o mga backhoe. Ang Salog sa usan ini kabahin nahimong tunok sa dughan sa mga Hilongos nun. Gumikan sa mahatod niini nga perdisyon sa baha panahon sa ting-uwan o adunay katalagman. Pinaagi sa mga paningkamot sa mga Hilongos noon nga masolusyonan ang maong suliran, sukad pa sa panahon sa mga naunang tao nga nibarog nga lider sa lungsod sa Hilongos, way puas ang pagpinsar og mga pamaagi aron sa pagsanong sa problema nga mahatod sa Salog. Og sa kasamtangan, nagbunga ang ilang tanang mga kahago. Nagkontrolar na ang bulog sa tubig sa Salog. Kung adunay kusog nga uwan o di ba katalagman sama sa bagyo nga makahatod og baha pinaagi sa mga infrastruktura nga gipahilo na alang lang yod sa maong katuyuan. Samtang ang konkretong tulay sukad pa sa pag-ugmok nini hangtod karon. Padayon nga lig-ong nakaserbisyo ug nakahatag og kasayon sa kinabuhi
sa mga hilongos noon sa pagtadlas nila sa salog. Human nga naestablisar sa mga katsila nga mga konkistadores ang ilang pag-okupar sa Dakbayan Sugbo nga usan na kini ka kolonya sa nasod sa Espanya ngadtong 1565 ubos sa liderato ni Manuel Lopez de Legazpi. Kapin sa usa ka dekada ang nilabay, niabot sa lungsod sa Ilongos ang unang mga grupo sa mga paring Hisuita alang sa pagsabuwag sa Kristyanismo dinhi sa isla sa Leyte. Aron nga dali nila nga madani sa pagakos sa tinuuhang Katoliko ang mga nitibo kaniadto nga nanimuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos ubos sa liderato ni Dato Magahong, ilang gitukod ang usa ka simbahan nga ginama lamang sa mga kawayan ug nipa. Sa samang lugar nga gikahimutangan karon sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos. Giedukar nila ang mga nitibo sa moderno nga pamaagi sa panginabuhi o gipaylaila sab nila ang ilang mga nagkadaiyang mga hiraminta ngadto sa mga nitibo nga kaniadto wa pagyud sukad masukad makit-i sa mga nitibo nga Hilongos nun nga nagpuyo dinhi sa lungsod sa Ilongos. Sa sayong nga bahin sa 1700s, ang pangu sa kaparian nga nagbase dinhi sa lungsod sa Ilongos mao si Padre Leonardo Silis Diaz. Siya ang responsable sa pagpatukod sa simbahan sa lungsod nga ginama na sa mga solidong bato ug ang pagkural sa palibot niini sa mga batong bantilis ug lakip na usab ang pagbabarog sa solidong bato nga kampanaryo sa lungsod sa Ilongos. Sigun pa sa napatik sa kasaysayan sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos nga gibanabana nga kapin sa 2,000 ka mga tawo gikan sa Inupakan hangtod sa lungsod sa Matalom karon nga kaniadto sakop pa sa lungsod sa Ilongos ang pugsanay nga gipatrabaho sa maong proyekto. Ang pugsanay nga pagtrabaho ubos sa panahon sa mga katsila gitawag og pulo. Pugos nga pagpatrabaho sa mga Pilipino nga way suhol bisan usa ka dako. Giingon nga ang pagtukod sa simbahan, sa kampanaryo, sa kumbento o ingon man sa paril palibot niini nga pulos mga solidong bato nilanat og kapin sa 30 ka tuig. Sa tuig 1737, human nga nakumplito na ang pagbabarog sa simbahang Katoliko sa lungsod sa Ilongos, hingpit na kini nga nahimo nga usa ka parokya nga nisagop sa Immaculada Concepcion nga maoy iyang santos nga patron. Paglabay sa napo ka tuig, human nga nahimong parokya ang lungsod sa Ilongos. Nakahukom mga paring Hisuita nga aron nga mas mapasayon pa ug mas mapadali pa ang pagsabuwag sa Katolisismo dinhi sa isla sa Leyte. Ilang gibahin-bahin sa tulo ka mga distrito o residensya ang Leyte. Kini naglangkob sa Palo, Carigara ug sa Ilongos. Ubos sa distrito o residensya sa Ilongos, mao ang mga pueblo sa Palumpon, Puro dito sa isla sa Camotes, Ormoc, Baybay, Maasin, Sugod, Liluan, Hinunangan ug ang Kabalian. Sigon pa sa record gibilin sa mga paring Hisuita nga niadtong 1754 giingon nga gisulong ang lungsod sa Ilongos sa ilang mortal nga kaaway nga mao ang mga Moro nga mga Milanaos ug Ilanaos nga gihilagway nga mga balasubas o giingong managit og mga tawo. Sumapas kasaysayan nga kapin sa 2,000 pod ka mga Milanaos ug Ilanaos ang iatake sa lungsod sa Ilongos. Apan sa wa pa makadunggo ang mga Moro sa lapihan sa lungsod sa Ilongos, naalirto ng daan ang mga Hilongos nun sa nagpadong nga mga sakinan sa kadagatan sa mga Moro, pinaagi sa pagbagting sa higanting kapana sa kapanaryo sa simbahan nga mao'y nagsilbing turi nga lantawanan sa mga magbantay sa kadagatan aron nga mapanalipdan ang mga Hilongos nun gikan sa ilang mga kontra nga moatake. Naglumbaanay sa pagsuod sa simbahan nga bato ang tanang mga tao aron dili sila masugamak sa kaalautan gikan sa makamot sa mga Moro. Suma pa nga sud sa 12 ka adlaw, nagliw-liw ang mga Moro palibot sa paril nga bato nga nagkural sa tibok simbahan sa lungsod sa Ilongos sa ilang tinguha nga makasud. Apan bisag giunsa sa mga Moro sa pagmaniobra, wa gyud sila nahimo sa lig-on nga depensa sa mga Hilongos nun nga kapin sa usa ka metro nga gibag-on sa solidong bato nga paril nga naglibot sa tibuok simbahan. Hangtod nga nakahukom na lamang ang mga Moro nga mobiya na lamang dinhi sa lugar, sanglit wa man sila nando bisan pag giunsa nila.
Nyatong tuig 1901 atol sa pagpanghingusog sa insureksyon nga gipanguluhan ni Kapitan Francisco Kikoy Flordelis batok sa mga banyagang Amerikanong sundao nga maoy ni banos sa mga katsila sa pag-ulipon sa mga Pilipinhon. Giingon nga gidauban sa mga banyaga ang simbahang Katoliko sa lungsod Silongos, human sila naghuwis di kutsilyo dinhi sa lungsod. Kana gumikan sa pag-ulbo sa ilang dakong kasuko batok ni Kapitan Kikoy, human nga masugamak og nangamatay ang pipila nila ka mga sundao, human nga gibanhigan sa grupo niini ang mga Amerikano ug way bisan usa sa mga hilungos nun ang nitugan kung asa nagtago og nagluklok ang mga pulahan o ang grupo sa mga insurrectos nga gipanguluhan ni Kapitan Kikoy Flordelis. Naog daw gyud taon sa hingpit ang makahoy nga dapat sa simbahan sa lungsod Silongos, lakip na usab ang kumbento niini. Sa paglabay sa daghang mga tuigan, hinahinay na nga giayo ang simbahan sa lungsod apan wa na gyud pabalik pa pag-ayo ang naog daw niini nga karaang kumbento. Og nyatong tuig 1968, gibendisyonan ni Arsobispo Vicente Atabiado ang bag-o nga nahuman sa renovation nga simbahan sa lungsod Silongos nga mauna karon ang kasatangang hitsura niini. Dinhisab sa simbahan sa lungsod Silongos gibendisyonan nyatong 1978 ang labing unang hilongos nun nga Padre Cora nga nahimong auxiliary bishop dito sa Dumaguete nga si Monsignor Salvador Modesto o mas daila sa mga hilongos nun kanyadto sa tawag nga Padre Badong o Monsignor Badong. Sa kasamtangan, ang simbahan sa lungsod Silongos nagpabiling lig-on nga testamento sa kalig-on sa pagtuo sa mga hilongos nun sa labawang makagahom. O sa paglabay sa daghang mga anyo, nahimo kining simbolo sa kamabulukon sa kinabuhi sa mga hilongos nun sukad pa sa kakaraanan. Ang Hilongos Airport mao ang usa sa tulo lamang ka mga tugpahanan sa tibuok probinsya sa Leyte nga mao ang Ormoc Airport ug ang Daniel Z. Romualdez Airport dito sa Dakbayan sa Tacloban. Ang Hilongos Airport o mas naila kaniadto sa tawag nga landing adunay kinatibuk-an nga kapin kun kuwang 5 ka hektarya sa yuta. Ang runway niini adunay gitas-on nga 1,800 ka metro o gilapdon nga 100 ka metro nga inabunuhan lamang og yuta. Gikonsiderar nga usa ka community type nga matang sa tugpahanan ang Hilongos Airport. Sukat pa kaniadto hangtod karon nga ubos sa pagduma sa administrasyon sa Civil Aviation Authority o CAAP. Ang tugpahanan sa lungsod gisugdan sa pagtrabaho kaniadtong sayo nga bahin sa dekada 50 ug sugod kini nga nahimong operasyonal sa tunga-tunga na nga bahin sa dekada 60. Sa administrasyon ni kanhi Mayor Emiliano Melgaso sa sayong bahin sa dekada 50, ang karon tugpahanan na sa lungsod usa lamang kini kalapad kaayo nga kamaisan nga tipik og kabahin sa usa ka dakong asyenda sa kamaisan o katubuhan nga gipanag-iya sa banay nga Artadi. Gipakigsabutan ni Mayor Emiliano Melgaso ang amahan sa banay nga Artadi aron nga maangkon sa lungsod sa Hilongos ang pipila ka bahin sa hilabihang lapara nga asyenda kaniadto aron nga kabutangan kini sa mga infrastruktura nga ginahanglan gyud sa usa ka lungsod sa paghatag og serbisyo ngadto sa mga lungsuranon kaysa magpabili lamang kining tanaman nga dili ang kinabag-ang Hilongos nun ang makapahimos. Ug tuod man naangkon sa lungsod sa Hilongos ang kabahin sa naasoy nga asyenda nga mauna karon ang nahimutangan sa Hilongos Airport, sa Emiliano Melgaso Memorial Hospital ug ang tibuok campus sa Hilongos National Vocational School kuno SNVS. Sud sa mga katuigan sa pagtimon ni Mano Emil sa renda sa magamahanan sa lungsod sa Hilongos, gipaspasan ang pagtukod sa mga infrastruktura ug usa niini ang paghawan sa lapad nga kamaisan ug katubhan, pag-abono ug pagpatag sa yuta nga alang sa usa ka tugpahanan ug natigayan gyud kini sa paglabay sa pipila ka mga katuigan. Sa pagsugod sa operasyon sa tugpahanan sa lungsod sa Hilongos, ang nahimong administrador ug nagpadagan niini mao si Mano Punyong Perez. Sanglit, siya lang ang bugtong Hilongos noon kaniadto
nga adunay igong kasinatian sa pagpadagan o usa ka tugpahanan. Gumikan sa dugay ng kawani si Manuponyong Perez sa tugpahanan sa Dakbayan Sugbo kaniadto nga mao ang Lahog Airport dekada 60 ngadto sa dekada 70. Mao ang maisip nga golden age sa Hilongos Airport nga naghimo sa lungsod sa Hilongos nga sentro sa transportasyon sa tibuok Isla Salete ug di man gani sa tibuok Region 8. Mga higanting kompanya sa mga abyon di pasiruan ang naglumbaanay sa pag-abot sa lungsod sa Ilongos ug gipasubay og mga ruta nga mibiyahe gikan sa lungsod sa Ilongos paingon dito sa Dakbayan sa Sugbo. Niabot ang Philippine Airlines, Aerotransport ug ang Filipinas Airways. Totoo ka mga higanting kompanya sa abyon di pasiruan ang nanguhong dinhi sa lungsod sa Ilongos atol sa maong mga panahon. Sa maong mga panahon usab, nilipang pag-ayo ang ekonomikanhong kalihukan sa lungsod sa Ilongos. Sanglit, daghan ang mga Hilongos nong nakatrabaho sa mga kompanya sa abyong di pasiruan. Nipaspasab ang komunikasyon kaniadto nga pinaagi lamang sa suwat og telegrama nga ipada sa mga eroplano. Gawas niya na, nagkadaiyang mga panginabuhian pinaagi sa mga ginagmay negosyo ang nanguhong usab. Gumikan sa kadaghana sa mga tao nga nagsaoy-saoy sa lungsod sa Ilongos. Sigon pas katigulangan nga maundang yod ang klase sa mga tunghoan kaniadto sa elementarya man o sa high school sa dihang unang nanugpa sa lungsod sa Ilongos sa Ilongos Airport ang mga abyon nga di pasiruan gumikan sa pagkadungog sa kabataan sa dahunog sa makina sa eroplano nga nagpadung na nga mutugpa nang gawas ang kabataan sa ilang mga lawak sa ringanan. Hasta pa ilang mga magtutudlo. Naglumbaanay sila og dagan gikan sa Hilongos South Central School. Ingon man ang mga estudyante og mga magtutudlo sa karon Hilongos National Vocational School. Paingon dito sa Hilongos Airport. O mas na ila kanya to sa tawag nga landing aron lamang sa pagsudong sa pagtugpa sa usa ka abyon og personal gyud nila makita sa ilang duha ka mga mata og mahikap niini ang maong sakyanan sa kahanginan nga kaniadto mga hulagway lamang niini sa libro in taon makita nila sa pag-abot sa tunga-tunga nga bahin sa dekada 70. Hinay-hinay na nga naundang ang mga biyahe sa mga abyon nga di pasiruan hangtod nga naundang gyud ang industriya sa aviation sa lungsod sa Ilongos gumikan sa mga bagong lagda nga gisitar sa Civil Aviation Authority kung kaap labot sa standard sa gidakon sa mga abyon, pag-modernize sa mga eroplano, ug ang pagsitar o standard alang sa usa ka tugpahanan nga mopatugpa og usa ka commercial flight. Mga butang nga wa gyud bahatagi pagtagad labi na ang kahimtang sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Ang Hilongos Airport atol sa paglipang pag-ayos sa iyang pagserbisyo sa dekada 60. Gipaubos kini sa administrasyon sa nasudnon nga ahensya sa gobyerno nga mao ang Civil Aviation Authority kun kaap og dili na iya sa munisipyo sa lungsod sa Ilongos. Hinungdan nga ang gisitar nga mga standard sa og mga improvement alang sa usa ka tugpahanan nga mudawat og mga commercial flight way mahimo ang lokal nga pangamahanan bisan man og gustuho niini nga trabahoon. Sanglit gihikawan man sila sa balaod sa pagtandog sa infrastruktura nga iya sa nasudnon nga ahensya. Naa tinuod sa lungsod sa Ilongos ang Hilongos Airport apan technically dili siya makatandog niini gumikan sa ubos man kini sa nasudnong ahensya nga mao ang kaap. Ang subo nga matuoran mao nga bisan man sa mismong kaap ang nisitar og mga lagda og standard sa mga tugpahanan apan mismong ang kaap usab ang nagpasagad og wa magunok sa pagdevelop sa Hilongos Airport sukad kaniadtong dekada 70 hangtod karon. Bisan pa man sa di na maihap nga suway nga pagpangamuyo, pagpangalyupo, sa di na usab maihap nga mga lider sa lungsod sa Ilongos nga ugmaron in taon ang tugpahanan ini. Kaniadtong tuig 2021, niabot dinhi sa lungsod sa Ilongos ang mga inhinyero nga gipadagikan sa Departamento sa Transportasyon sa Kauluhan aron sa pagsuta sa mga utlanan sa Hilongos Airport
dungan ang pagsukod sa runway niini. Sanglit, matod pa sa mga inhinyero nga ipasiminto sa DOTR o sugdan na ang development sa runway o sa kinabukan nga bahin sa tugpahanan. Apan gikan niya atong panahon na, hangtod karon, wa na ni anino pa sa taga-kaap o taga-DOTR ang nibalik o nitrabaho sa tugpahanan sa lungsod sa Ilongos. Apan taliwa na ning tanan, wa kapaungis kahayag sa paglaom ang pangamahanan sa lungsod sa Ilongos nga kahatagan ra gyapon kini og pagtagad sa nasudnong mga gamhanan, gani gisugdan ang pagtrabaho og kalsada gikan sa highway ngadto na molusot sa tugpahanan. Proyekto nga tipik og kabahin sa diversion road sa lungsod sa Ilongos gikan sa tulay sa Salog ngadto na sa Pantalan niini, samtang gikan usab sa tiilan sa tulay sa Salog mopadagay na usab kini ngadto sa tugpahanan sa lungsod. Mga panghinaot nga nagpabiling nag-umido sa galamhan sa mga lider sa lungsod sa Ilongos sukat pa kanyadto hangtod karon. Mabuhi ang mga hilumosnon. Hilumosnong mithi. Paghanduraw sa atong kagahapon. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay, tamakanan ba yung yuta ka na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon Ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Makontak sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates. Sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sab sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Naosab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgicanonay, ug ingon man sa Army Flats Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Kung sa'yo sa kabuntagon mangita tagpainit sa Lola Luz mamalit lampian barato puso kong init kaling na ato na ta Lola Luz garantisado yun nga lamian Lola Luz sigurado yung sustansyado Lola Luz among gidalit ang inyong paborito Lola Luz absolutely delicious kung ang init nga pan ang atong gikinahanglan sa Lola Luz tamamalit Monay pandesal, Frances Elorde o cheese bread daling na ato na ta Lola Luz garantisado gyud nga lamian Lola Luz
Sigurado yung sustansyado. Lola Luz, among gidalit ang inyong paborito. Lola Luz, absolutely delicious. Absolutely delicious. Absolutely delicious. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginhanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby na asab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa o pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pagsusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Tinagay sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginhanglanon ang mga buutan o maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong ipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Aquino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Nangita kag hamong gaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adtuwa lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events o activity shirts, o dibakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Adtuwa lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagginahanglan ka ba og abono sa yuta? Mga pesticide, binhi sa inyong mga pananom? Ayaw nagpangita og lain pa. Kay aniya na ang inyong sayon kayong kadangpan ang Planters Marketing. Planters Marketing. Bisitahan lang palihog ang ilang tindahan nga anaa nahimutang sa Dan RV Villaflores sa lungsod sa Ilongos. Alang sa inyong kasayon o kasayuran, ingon man mga pangutana, ayaw kaikog sa pagkontak sa numero nga 0935-923-9310. Ang Planters Marketing giduma sa Batanong magpapatigayon nga si Bongbong Ong. Planters Marketing. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaisunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance na medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginhanglan, Amaras Pharmacy. Imong madang Game Day Threads. Your ultimate game day gear. Designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and fashion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Pulachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112. Or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos.
Na problema ka sa mahal nga bayron sa kuryente? Ni ay alternatibo sa imong problema permi, solar power sa Sunmax Solar. Sunmax Solar, ang kompanya nga adunay respetado nga reputasyon sa dekalidad nga serbisyo dito sa Dakbayan sa Sugbo. Sunmax Solar Engineering and Services. Nagtanyag sa mga modernong teknolohiya sa solar power sama sa energy audit, solar design, installation of home and business inspection. Sunmax Solar Engineering and Services. Alang sa inyong mga pangutana, bahin sa bagong teknolohiya sa solar power, padangati og mensahe o tawagi ang numero nga 0967-140-5522. Makita sab sa ilang Facebook page nga Sunmax Solar Engineering and Services ang ilang mga nagkadaiyang mga proyekto sa mga higante nga mga kompanya sa Dakbayan Sugbo. Ana sila nagbase sa Dan RB Fulache, doon sa ilan sa Salog Bridge sa Sir Dan's Residence. Andam og tagana ang managing partner sa Sunmax Solar nga si Stephen Kausapin sa pagpasabot kaninyo labot sa kadako sa inyong masave sa inyong budget sa inyong bayronon sa kuryente matag buwan gumikan sa solar power. Unsa may imong gipaabot, kontak ka na ang Sunmax Solar. Gusto kang mga gadget sa panimay sama sa flat screen TV, water dispenser, amplifiers, microphones, video case, sound system, mga pyesa sa electronics, e-bike, single o pamasada, musical instruments, uniform o accessories sa drum and bugle corps, sportswear and equipments, generator, grass cutter, makina sa pambot, unlan, kutson, sigdaanan, cabinets o guban pang mga gadgets, ana lang sa JRF General Merchandise. Ana sa second floor sa building sa Merkado Publiko sa kalye kanunay sa lungsod sa Ilongos. Muayo sab sila sa tanang mga appliances o guban pang mga electronics. Unsa pa imong gipaabot? Adtuwa na ang JRF General Merchandise sa second floor sa building sa Merkado Publiko sa kalye kanunay sa lungsod sa Hilongos. JRF General Merchandise. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ang oras sa 93.5 Marion FM, alas 9:59. Hilongos atong lungsod. Tunumanon nga nahimugso sa bugtong tuyo ug tumong nga idiga ang kamatuuran ngadto sa katawhan. Hilongos atong lungsod. Way lipod-lipod nga mutandog sa mga hisgutanan nga may kalambingitan ang kinabag-an. Hilongos atong lungsod. Muhiklad sa mga labing labas nga kasayuran, impormasyon ug update sa mahaltang lungsod. Hilongos atong lungsod. Duyugi ang inyong amigo sa kahanginan, Najib Montera Cubio. Nakita mo ba ang kalahian? Natagandang mo na ba ang kabaguhan? Ang atong lungsod ipadayon sa pagmusbo ang iyang gibukat, ang iyang mga surhay Hilongos. Mga higala, kumusta? Madong good morning na po, Hilongos! Lupad, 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 lupad.
welcome. Padayon sa Salain na sa mga panag-uban sa Tulumanon. hilumos. Ang inyong Tulumanon. Hilungo sa tulungsod mga igsoon. Hilungo sa atong lungsod. Sangan sa kitibukan nga puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa pinanggaon manggihon-hunaon ni panglabaga sa man sa lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sa tunginahan, imakulat Sangan sa satong buutan nga mahan sa lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Lindin Villahermosa. lupat, lupat, lupat. Surhay hilumos. Sa gihapon. Padayon Kini niyo po kalagad sa kanginan. Ang isang amigo na way paglubat. Ang isang amigo na pungoton na si Montira Kobyoma. Kay Goyo Kibilanggahan ko na karong puntong alas 11 na niining kabuntagon. surhay hilumos. Padayon Kabuntagon kay Sona ko hilungos noon ining adlaw mga kahigalan nga Martes. Unang adlaw sa pagsibiyak sa 93.5 Marion FM karong simanahan. Adlaw Martes mga gala pizza. Oy, 16 na oy sa buwan kay Zonan sa Disyembre tuig 2025. Kumusta to mga suki nga mga tigpaminaw? Ang hinaw to nga nagamudiha karos ka piskay kadasig man kamaya. Inita mga naguban mga igala sa Tulumanon ang inyong Tulumanon. Hilungo sa tulungsod Paigson. Hilungo sa tulungsod. ang iyang gibuhat, ang iyang mga pako. Surhay hilumos, ipadayon ang imong paglupad, lupad, lupad. Kumusta man mo karong buntaga ay? Surhay hilumos, Unang adlaw mga kaisonan sa pagayon sa Pisa di Galyo. Kumusta mang tao mo diha nakapahimutang na mo diha ang tanan ha? Kay hapit na mga siyam na lang kaadlaw kaisonan ko, Pasko na! Ho, ho, ho! Merry Christmas! Yung tingog na Santa Claus! Wait, ano to Santa Claus? Ho, ho, ho! Merry Christmas! Merry Christmas na oy, siyam na lang kaadlaw. Ha? So ba sa di pa to makikala timan-an ang adlaw sa pagkahimugso sa manuluwas, no? Adlaw mga higala sa pagkahimugso ni Jesucristo sa batang Jesus. Onya, mora ba ni atong sakit kasagaran? Unsa man? Kana bang sa una ratang first day mga higala mo tambong sa mga misa de gallo. Ha? Una gani mga higala misa de gallo porbida puno asibot. Puno katong sibot sa siwan, kulikta. Pero magkanogay, magkanipis. Oy! Ala! Ya, pasalamat ito mga higala nga di ana. Oh, nahibalik na yun in town kay Zonan. Oh, human sa pila kaadlaw nga pagpamuwaw. Pila kaadlaw nga tinutukay ni ining computer. Pila kaadlaw nga tuwad-tuwad diri sa ilaw. Pila kaadlaw nga subay-subay ito sa mga linya ag asar ni Pado. Adios. Sa katapusan na ibalik ra gyud mga higala ang atong main driver sa ato mga igalang pagsibya. Salamat itaw kayo. Ato na pasalamatan mga igalang atong consultant kay igsuunan ha. Atong consultant nga way bazad-bazad ni. Kung sa uban mga igalang doon ay consultancy nga 1P superior
Ang kini kay, wa, kaso pro bono, kaso ni per century. Ato lang magagpakan, magagala, ang atong konsultan si Engineer Val Jason Bilbar. No, nga, mga mga higalay atong konsultaon o makasugat ng problema nga teknikal, dini kay sunan sa atong pagsibya, no? Wa man tay lain mga higala nga masampit. Kay kining aho mga higala, sabat amin ra magkus mga ibang tudlo sa mga nakamao. Aray! Tingtingog nagbalik si Nonoy. Aray! Ala. Oh. Di na po kayo, lata paminaw no. Urang okay na po tingali ato mga higala nga tunada sa ato nga pagsibya, no. So mo ni, no, ato mga higalang pagsakripisyo sod sa pila ka adlaw, pila ka gabi, pila ka kadlaw. Tama ka ni ganti ka sa langit. Ay, da. Ilan. Nala, speaking mga kaigsunan ang Pasko. Bay arita, kaigsunan ko. Speaking of Pasko. Ang 93.5 Marion FM, so good karong adlaw mga igalang Sabado. Markahi daan ang inyong mga kalendaryo. Adlaw Sabado, pizza 20 mga igala sa Disyembre. Markahi ka na daan kay ato mga igalang ibang sabuag ang atong mga bugas nga nag-awas-awas. Bugas mga igalang nga nag-awas-awas. Dulan na ni mga igala sa 50 ka putos sa tag 5 ka kilo nga bugas humay. Ato mga igala kay parapol, sugod karong pizza 20, hangtod na ni mga igala mahurot ni atong supply sa bugas kay kutob sa doon na pa muhatag amo dawa tanong ang. Akong awhag sa akong gamayng hangyo sa mga gustong mo paambit sila mong grasya, mas maano tingali diretso na lamang bugas, no? Bugas na lamang dayon ang ipadawang at baka diri sa Sibianan or kuan kana na ang pakuha ba kasindahan o unsa kaysa kwarta ang ihatag diri naho kay magbaguod ko og pasan anang sinakong bugas ikas tiyanggi. Magbaguod ko. Unsa usa ba usahay ra ba kay di ko ka maumuyhap og sukli. Mas laming maayo bugas na lamang dito o di ba ka bisa unsa nga mga kuan sa una ka sa nantoy kay di man toy nagbarangat og sudan nangutanas Drixan naay sudan. Kauban ra man na sa Way ka, una! Drixan! Kauban ra sa way ka. Way ka, una! Pwede man po kada sa una bitaw may padangat og kanadaang usa ka karton nga sardinas. Oh, so atong gibahin-bahin. Kay lagi katong kinaunhan to mga galang pagparapol og bugas diha manggutoy nangutana ko ba sa usos mga nakadaog ko kumusta mang bugas lami inawa pam kuha sir ingoy ngano ba in taon ngano bitaw ko mo makuha dahil pang bahaw inso di man ngano mo makuha masudan. Kinig tanan ba ito mga igalagi magsabuhag ng mga kanang ginagmayng pahalipay di good noon ni makapamilyonaryo ninyo. Pero ani og wa mo nang inhanglan dayaw no wa man mo rin tiuni mga higalag kanyon nga rapid aron nga apil mo ni kuan ay alang man ni mga higalas labing nang inhanglan in town tinuod uban na to nanay sa mga panimay. Nagkapangapanos-panos mga higala kana na ang mga kanon. Panang luto. Ang uban ipanglaog lang sa iro.
Pero doon na tayo daghang kaigsunan nga nanginhanglan in town kaayo, no? Nga sa usa ka semana hasta kapilar in town sudli mga higalag bugas ang ilang mga kaldero. Permi in town limpyo ilang mga kaldero. No. So ato ning itagana para nila. Of course, ug wa mo manginhanglan daadsaw, no? Di magwa magunay gipamugo. O ya, mahimo po mo nga sa inyong pag-apil o gusto mo nga doon na mo tagaan, ang pangan mismo sa inyong tagaan, ang inyong isuwat sa inyong pagkomentaryo niya sa ato mga higala nga adlaw sa pagparapol sa bugas humay. Example, si Talpulano, moapil ko, o niya, namko na bugas, si Talpulano may among silingan, may among ibukuan, among ganahang hatagan. Ang pangalan ni Talpulano iutang. Di ba ka mo text mo sa atong number? Sa adlaw niya mga Sabado pohon, aron nga sila'y atong mabasa nga winner, nya sila po'y paklima dire sa atong sibianan. Di mtinglan na dautan, no? Dili ni exclusive alang lang sa mga hilongos nun. Gikutob mga gala maabot ug asa kutob ning langyab sa atong Sibya, mahimo nga mo apil, no? Tining atong mga ginagmayng pahalipay kay alang ni sa itong mga suki nga mga tigpaminaw. Again ha, mga suki nga tigpaminaw. Ug moay nga mo diha, oy, naman kikibang hatag. Tagain na ko lamang ko, papaminahon pa mga tudta. Forbida, wa ko kita mga higalag tao nga gitakigan, gungoykan sa pagpaminaw radyo. Nagamay na po lamang mag-respitar mga pagpaminaw kay ato magol mga higala ining mga sponsor ang mga supporter sa atong Sibianan, no? Ang nagsuporta sa atong pagsibya dinhi. Di man ta mabuhi mga higala og wa ni atong mga sponsor, no? Ang ako'y muhatag ini asam wa mga ko'y kahatag ko gulingan. Wa mga ko'y bang-ong purol. Aray! Wa mga ni ko'y ahong bag-ong purol na nadaot. Aray! O sabay tayo ahong ikahatag na mag-agat pa sa mga sponsor. O niya, ang mga sponsor nato maoy nagsuporta mga Sibianan, nya muhatag mo lang tag gamay nga pagrespetar sa ato mga higala nga pagsibya sa gamay ra gud nga pagpaminaw, no? Again, wa palagi intawal mga higala gitakigan nga naminaw radyo. Aray! Wa pa. Nala. Salamat sa ito mga bulawanong kasing-kasing mga hilongos noon, J. Sands Builders. Ang Viterbo's Architects and Plumbers. Ang BMVL Sports Center. Nya, dahil doha ka mga hilongos noon nga mananghid pa ko o ato ba isibya ilang pangan o okay ra ba nila kay basi hingkasabaan hinuong ko moray aho. Ang George Chikaan. Klinika sa Muras. Salamat kayo ning mabuhi mong tanan ha, mabuhi mong tanan. Kanang wa dito tay gisitar mga higala nga o gusto mong mo paambin sa Garcia ba wa tay gisitar nga kinahanglan nga mao gud nga kandidat, mao gud nga balor sa mga kuan dili, no? Depende ra ninyo. Depende na ninyo mga higala sa bukas bas inyong kasing-kasing, no? Kay porbida po nang musitar tag taripa oy pastil. Again, unsa pag-apil? Maminaw ra mo sa atong Sibya, mag-atang mo sa atong trivia question. Karon nek Sabado dili trivia question ha. Dili trivia question kay wa man ko kahatag og reviewer. Wa man ko kahatag og reviewer kay kini atong mga pangutana porbida di unpo ni matabas-tabas lang kita. Ang mga pangutana, mga inantigo ko ni mga pangutana, ha? Mga pangutana ko ni mga igalaga pang bar question. Kinahanglan og unong kabuan nga pag-review.
Lawa mo ko makahatag daan og kuan kini ang mga pointers or previous question atong laino ni karong Sabado. Nako ipadungog ninyo nga kanana ang suliran. Nako ipamati mga higala nga suliran karong adlaw Sabado onya ang mga mo komentaryo. Una lamang tingaling 5 sa comment section o unang 5 ka text nga mga tambag katong tambag nga kuan ba naragod din so maadto mo tambag o sani mo tambaganan maghapon mo. Ako mga galang tagaan sa tag 5 ka kilo nga bunga sumay doon naman tayo napo ka mga winner sugod sa Pizza 20 hangtod ni Pasko until our supplies last. Nala, karong Sabado ha atangi ha. Tugnaw pa manikop ini. Tugnaw pa manikop. Di na kato na lisod, no? Minaw ra mo sa suliran, unsay suliran in tawhana, dili ra balik kasarangan po. Noon kaning mga suliran ha, suliran gito din tinuod, no? Tinuod sa problema kay porbida lisurat ang bagan. Amot kanon ni. Kano po na yung mga tawhana, kita po ilang apil-apilon, ilang problema na po ito'y ato. Aray! Alam, abot ha, sa kung may lang ng adlaw Sabado pohon. Atong tag na alas 10:17 na mga gala sa Kabuntagon. Hilungos atong lungsod. Samtang sa lain nga bahin. Ang muli usa sa mga mulingaw na to mga gala sa atol sa tong kapistahan, adlaw pasalamat, mao ang Sweet Notes, kumpirmado na. Sweet Notes Music. Sweet Notes Music ang mulingaw mga galas mga ilong atol sa adlaw pasalamat ato unya ni sa kapistahan mismo, no? Kahugan sa lungsod mga galas sa Hilongos. Unya dunay mga ticket nga mahimo ninyong mapalit. Again, diya magoy akong nakitaan kagahapon mga post nga kana bang sayop nga impormasyon ba, no? Kay dahay usa ni kana ang nangangkon nga nitino gyud sa iyang pagmangangkon pinagi sa post sa social media nga confirm. Hay good. Confirm nga ang ticket kuno sa Sweet Notes libre. Matod pa mga higala sa post sa social media pero time pa ha. Kana bang og dili gani gikan sa opisyal nga mga tawo nga gisangunan sa pagsabuag ining mga ticket sa Sweet Notes Music silang konserto mga higala din sa lungsod Silongos, dili na to na kalawaton diretso. Unless o gikan mga higala mismo sa official Facebook page sa Hilongos nga kanang Angat Ka Hilongos non page sa Facebook o gikan gani diha nga pagpublikar kana ato ng kalawaton as tinuod. Pero gikan gani ining mga tao mga higala nga wa gani kalambigitan kay Zonas munisipyo or bisan mga nakaamigo ra o mga taga munisipyo o bisan gani mga taga munisipyo mismo basta dili mahigalagikan sa mga official sources dili nito na kalawaton. Og sa katapusan tanawa una daan ang mensahe. Ang giingon mangod sa mensahe is confirm libre ang ticket sa Sweet Notes Music. Og libre naman gani, nga nung maghimo pamantang ticket, mo gasto pamantang printag ticket. Og libre naman gani, nga nung mitang maghagaw-hagaw pamantang himog ticket. Simple na kong kaso, no? Simple na kong kaso. Kana kay adunay ticket, naturalmente, doon na mga higalay, bayad kay nagpasabot man na nga og dola kay ticket balido ang imong pagsuod dito mahimo kang makatambong dito sa suod kay uwa kay ticket di man ka makasud unsa og mauhon mga ina sa to pa dola ka sa basad
Wa mo kita mga igala og nagpatikit. Gipatikitan ang salida pero way budget. Hey, og ako'y organizer ano porbida. Naghasol-hasol sa kagalingon. Naghasol-hasol sa kagalingon. Nga naman. Magasto pa kong ticket, magbutang pa kong mga tao nga butang ang outlet para adto kuha og ticket, human libre ra di ay. Adios. Pahuwad eh. Sangan nga dunay ticket, natural doon ka dunay budget, no? O mangutana mo tag pila day na Jib. Aw, mao po na ihang pangutana. Wa ko kay bawo, pasaylo ako. Oh, mangutana unsa ta? Asa unday mabalit ng mga ticket na Jib? Pareho gyud mo pangutana. Pareho ta pangutana. Mangutana po ko. Oh. Pangutana po ko. Kung asa palit ang sweet note. Ubayan mo, wa kay parabol na nga ticket na Jib. Pareha ta pangutana. Ambo to na po tayo parabol. Kaya to siguro ni parabol, bugas hinoon na, klaro na, bugas. Yan naman. Oh. Yan naman. Kaya itong bugas, humay, no? Nga, pinutos may natag 5 ka kilo. O, dapoy binag nga, bag ng daan. O, salamat na kayo sa BMBL nga, di na ta mahago, mahilag, takos-takos. Oh. Adjog pangihi diha, bay. Adjog pangihi, bay. Adjog lagi tawag pangihi diha. Oy! Grabe, kadako anang litrang di pwede manghiana gusto-gustong. Aray! Unsa ka sa Enzo ko manghihi, no? Ay, good morning, Ma'am Ellen Aragon. Good morning diha. Ma'am Vivian Labedes. Good morning, Ma'am Vivian Labedes. Morning na Jib. Ang pagpaminaw sa radyo, labi na sa Marion FM, makahupay sa kalaay sa kinabuhi. Uy, salamat kanita, Ma'am Vivian. Salamat sa kanuna ni pagsunod sa tong Sibya sa 93.5 Marion FM. Unya kay sa mahapon lagi, matag hapon, busy mo lagi sa Timiriam pa kay ibaw na kaining mga Dianatics na to. Naghan ka din mga Dianatics. Muna nga, temporaryo na itong giulipan mahila sa kini ang recorded na to nga mga program kanya to nga mga hagawhaw sa dughang samukan. Samok mo ka to ni mga tawhana, oy! Ha? Mga hagawhaw sa dughang samukan. Matag alas 3 na mga igalas kapol hanggang sa alas 4. O mga suliran ni mga igalas mga taong wapoy mga hinungdan. Mukano po ni mga tawhana. Unsa mao unsa na pohon sa adlaw sa bando, usa unsa ni ana sa mga suliran ang inyong tambagan, ha? Kapag sabi ko, ha? Aron makaangkon mo mga igalag bugas. Of course, og labaw mo mong tambaganan, ataw na lang mong tambag. Ataw na lang mong tambag, labaw mo mong tambaganan. Nanti Aquino, good morning, te. Nganong wa ka mo duwa gabi, sayang wa magamit imong mga moves na. Aray! Naabtan sa retirement, eh. Retire naman ko kay... Hoy, agang amigo, pariner, Napon. Baan, ibuting, oy. Hinansi diha ako mo na kayo. Magunin ako na. Hinansi na imo diha. Ako may application. Yung amigong pariner, Jim Bamix kasi nilyo. Dako-dako dis mga gagmay, ha? Dako-dako dis mga gagmay, ito amigo. Pariner ni. Bigyan Afrika. Ay, Malang Itis! Good morning na, Malang Itis! Good morning, Ma'am Cortisa Cabradilla. Sir na, ha? Ano? Sergio Circo.
Unsa ni? Way makakuha mao nga wa na muduwa. Ang natural ang. Oh, retire na lamang ko kay hangtod karon wa man gyud makakuha na hom. Bisa ko saon, wa gyud makakuha. Hangtod karon. Kamot na katong duwa kagabi. Duwa kagabi sa may istorya man kato ni Ron. Atong duwa kagabi sa 40 uppers division sa knockout game ro ba to? Tali mga higala sa Atabay o sa Western Poblasyon. Naman ko sa Western. Appeal man ko ng line-up niya. Samot na gabi. Wa pa ko mo retire. Samot ang way makakuha na. Labi na kay sikit katong score na labaw. Way makakuha. Di sa kung saan. Ang imo kong atangan, naglingkod na mong tibuok duwa. Imo kong atangan, naglingkod na kong tibuok duwa. Gikan sa pagsugod, gawa sa warm up ha, gawa sa warm up. Aray! Gikan sa pagsugod, hangtod paghuman, naglingkod naman ko. Unsa, nakakuha di ka na ako. Aray! Lain mo ka ito, imo ko ito, taparan og lingkod. Umangihi ko, imo mo kong atangan. Kalain. Wapon ni mo yung lami, no? O sa pangutana, Naay nakakuha, wa. Di ang teammate sa Helby, usanis mga buhing saksi ni. Sir Noel Alejandrino, sir. Good morning, sir. Usanis mga buhing saksi nga mudo basketball, wa ko kakuha na. Ingon wa no. Good morning, Sir Noel Alejandrino, sir. Dali ba ito buntag na, Jim? Boss, nung singan ini, tayo pa ha? Murag nakulbaan ka gabi sa duwa. Usan ni? Nawa, daghan mga komentaryo, be? Gabi sa duwa, gabi. Kura-kurahan, kasdughan ni mo. Awa, oy, kumpiyansa ka dukong. Kumpiyansa ka dukong, ano? Kaya nakuha na mga taong dugi na barusa ang ibang tudlo nila sa unan. Saba diha, wag bae. Kita mo shooting ni Dogi gabi. Haut ka doy, sweet pas potato. Ang palutro ba isa morbida, haut ka doy. Nakuha ka doon Dogi, dugay na tulong kitudlo sa unan. Saba diha, wag bae. O daw nag-ilis mo kung uniforme gabi be. Nakakay makakuha na ho, taga-tabay. Wow. Wow. Ang taparan kong bariyang yang dito lingkod. Ay, lamig. Diya ko sa ludar ni Muting. Nanapon. Time out, di po eh. Sa mga in-English o katabay. Ha? Ano na hindi ko tabay? Di po eh. Ang na mag-jitmatic atong ingon. Bumba man na. Bumba ko ng jitmatic. Di ba tabay ka? Di po eh. Lalo ba ito ng in-English? Anong di po eh? Tabay. Mamita na yung giingon sa una sa usas mga estudyanteng Sir Pilias nga sa mga panultion ba, if there's a will, there's a way. Spoko ni mo na, if there's a will, there's a way. Unsa ko ni huban ang Bisaya, kung adunay atabay, adunay gyud dandan. Will, tabay yo. There's a will, there's a way. Kung adunay atabay, adunay gyud dandan, naturo sa pagkaos. Ano pagkaos mo ay dandan?
Sa sob, magod na. Oy, Ma'am Alma Dator. Good morning, Ma'am Alma. Jeb, please go greet og happy birthday. Oy, kini nindot ni. Happy birthday. Happy birthday. Nila ni Misael Puli Iyam and Iyim Flores nga nagsaulog karong adlaw sa ilang adlaw na tawan. Happy birthday ninyo diha. Happy birthday. Misael Puli Iyam ug Iyim Flores. Happy birthday. Happy birthday. Why kaon? Wa ta imbitar ha pagpudot ang pudot. Ang pudot ang malinaw. Boss Benji, honrada unsay matong balita sa istorya sa pang dinagko karon boss. O karon taon-taon, steady ka lang na Boss Benji. Ikaw puno abikihon mo ta. Kaya pang dinagkong tao nga mga sulan atong niandam para nito no, para sa mga dagkong tao. Karon taon. Ah. Ting, sugod na di ay misa di galyo ting. Pizza di size. Oh, kay siya malakadlaw. 24. Basig sa laing relihiyon imong giingon ting. Basig sa lain ng relihiyon. Di size ba siya malakadlaw ng kaniang misa di galyo. Wa pa man na utruhan nga tos magkanapo, no? Sila mga kadlaw sa di pa mga higala ang Pasko. Di man to na magunita ng adlaw. Ay, waday malayan yan. Good morning yan. Eh, ako sa mga higala palotson kining mga ginang may whole business kay hapit na magpasko ito. Hapit kita ni Eno. Sa atong pagbalik mga higala, mga istoryanis, pang dinagkong tao, padaplin sa muro kamay. Ang ato mga hagalang itutok ato mga pagtanaw sa mga istoryanis, mga dinagkong tao sa atong balik. Kini ba mga hagalang pagpanday sa atong national budget nga karon ato nang makita mga higala ang pagsabot-sabot sa duha ka mga balay-balaoranan, ang Senado ug ang Kongreso, mo na gitawag nila bicameral committee. Oh. Kay karon lagi gumikan sa sibaw kayo nga sentimentos katawhan nga kinahanglan makita ta kay porbida kini sa mga insertion. Sige na mong nag-insert muro mong gikan kasilyas. Sige na mong insert. Kana bitong tao gikan kasilyas, mag-insert man ha. Pero kini ilang insertion porbida, daghang tao nga among, daghang kwarta nga wa, giya mong amongan mga galang kotos katawhan. Oh. Na nakita na live streaming. Pero good. Kung sa man ilang gibot, pag tinunto man ni nato, 5 ka ila mga galang gisuspenso ang bicameral committee meeting. Kay nga naman, kay wa sila magkasinabot. Oh. Ila pa kuno mga galang sabot-sabutan. Maubitay tudzo nga manan-aw mi usin sabot-sabutan. Maubitay ultimate purpose mga higala alang ipa-live streaming aron makita sa mga tao ug unsay paagi sa inyong pagsabot-sabot. Gisuspenso kay magsabot-sabot pa kuno sila. Pagka kung di mong kong ining kalakiha, it defeated the purpose. Na-defeat mga higala ang purpose ining pa-live-live na to. Ha? Kay ang purpose ini transparency. Dili ta mga higala mo kalawat na lamang niya tong budget nga ipaagi mga higalas mga huhungihong nga mga sabot-sabot. Mao bitaw na resulta mga higala nga nauting kaning lapat ng korupsyon. Gumikan ining mga huhungihong kini mga higalang mga insertion. That is precisely the purpose nga no mga higala nga ipa-live stream makita sa publiko aron mahanaw ang katahap. Nga injong giban ni obra ang injong makukulingong mga interes mo injong gipasuwabi sa pagpanday sa budget. Kaya ang purpose ining bicameral meeting
hanayon ug aboton mga higala ang duha ka bersyon sa balaod nun gikan sa Senado ug sa Kongreso. Duha man ka bersyon. Oh, naay bersyon mga higala sa House of Representatives, naay bersyon sa Senado. Ang gusto dili magkatakdo mga higala ilang bersyon, magsabot sila mo ng bicameral meeting. Bicameral committee. Bicam. Oh. Ang atong purpose sa live stream, makakita tag giunsa nila pagsabot-sabot. Masayon ang katawhan transparency. Pero karon sa ilang rason ilang gusto tungod kay wa sila magkasinabot, ila po sabot-sabutan. Pagka na kong tinonto. Kay lagi nakita man mga higala ug ay mo tan-aw kining draft karon nga budget, nakita man nga bisan pa man ining iskandaloso kayo mga higala nga pagpangurakot sa kwartas katawhan. Nakita mga higala budget, wa gadyoy ugam kining mga tawhana in town, Ginoo ko. Hilungos atong lungsod. Way mga ugam. Mao ang giingon nito nakalabay semana. Giutro ra ang pangan. Hilungos atong lungsod. Giutro ra ang pangan. Maog gyapon istayla. Mamursinto gyapon ning mga tawana, mga gilas mga kwarta ya ihasabwa kadtos mga tao, purbida no. I don't know og na unsay na mga gilas ilang mga pangutok nga ganahan mga kadtos sila in taon nga mohatag og limos ngadtos mga tao. Inay i-improve mga higala ang mga pasilidad, ang ilang gusto hatagan og limos ang mga tao. Hilungos atong lungsod. Pinaagi mga higala sa paghatag og mga ayuda, maipip. Maipip asa kapit. Kanang kwarta nga gigahin 51 billion. Gigahin mga higala alang sa pag hatag og ayuda sa mga masakiton intaw mga pasyente nga perting pobriha. Kay naas mga public hospital nangasakit maglisod sa gastos ospital. So tagaag hinabang pinagis maip time paragod. Kanang 51 billion og ato pa na mga higalang gipang tukod og daghang mga tambalanan, pagpalit og daghan nga mga pasilidad, pagpalit og daghang mga ekipo, pag-hire og dugang mga doktor. Libre mga higala ang mga pasyente nga magpatambal. Hilungos atong lungsod. Kaysa imong ihatagan in taog limos nga ini kahuman niya na agresita di kapalit di maori kay pong patadsa. Pastilan. Pagka na kung di mongkog ining kalakiha, di mongkog asod. Kay they will not meet the problem head on. Kaklaro ana. Ha? Nga way panulngan ka na mga higalang, tinuod na mga nanginanglan nga tagaan na mga higalang hinabang pinansyal. Pero ug mauho na po lamang ganin mugahin kag 51 billion nga imong ihatag isip limos ngadtos mga masakiton, purbida mga hurtot mga matay inig sa Diyos. Mga matay na inig sa Diyos. Ano man? Wa matay mga pasilidad. Wa matay mga pasilidad. Gipang tukod pa na mga higala o mga daghang mga ospital sa daghang mga lungsod. Sus marusip. Amot og ngano kung ako nakaunahuna ako na ngano wa man sila nga mas bright pa man sila naho. Kinsa ra ko in tao. Piano. Ari ka ta mga higala sa mga guarantee letter. Inay, mupalita na ilag mga x-ray machine. Mupalita mga dialysis machine. Mupalita mga ilag mga dugang mga ekipo. Mag-hire tag mga doktor. Ato mga doktor, nangahimong nurse sa Amerika. Di manghimong mas. O parbida, tigtuli rin tao sa Amerika. Oh, din ato, espesyalista. Sa ato, espesyalista. Ato bang nasod, tigtuli rin. Kano nang gawas man sila. Tungod kay, dili competitive. Ang ato mga higalang medical industry din sa ato. Pastilan. Tumbar sa tambal, saka to doon. Kabot magkatag 2026 ini dita maestro. Ay, tayo kasi Malaysia, oy.
Nga lang masukotan ini, gumingagi kita mangunta na apektado, and they are using public money, our tax money. Mao ilang gigamit. Pida, sabot mo kung galang yung biruha. May ato nang balik kay katong taon, ato sa palutsod kani may putat hinom-nom, tubar sa tambay. Samot og ulap akong tiil ini oy. Mubalik pa ta mga galaman lamang nini. We'll be right back for more. Promise. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Og nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taginting asista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex, perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apag yun, school supplies, photocopy ug rush ID. Unsa ba yung imong gipangita? Ato ana sa Uybini Store na tapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka wagbay, tamakanan ba yung yuta kay na lupa? Ay nagabala ka parts, punta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Paspas sila nga mutumod sa inyong mga pahinanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders, ug uban pa. Hilongos Aggregates. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates, ano na sa sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, umiara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery, ano na tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon, anaa sa karnihan sa merkado publiko. Naosab sila sa Civil Quino Street sa eskina sa Calgicanonay, ug ingon man sa Army Flats Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga pahinanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time.
nagita kag mga bisti sa bisan unsa nga okasyon, sa kaya kayo nga presyo, anaara na sa Ivy Gold. Og nagita kag mga This is the Pioneer Information Hub in town, 93.5 Marian FM. Soaring high in delivering your daily dose of information, music, and entertainment. This is 93.5 Marian FM. Soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilangas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilangas, this is 93.5 Marian FM. Ziz Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Mahimong mo-order sa inyong mga paborito nga mga kakanin nga haom sa inyong budget. Cupcake, chocolate moist cake, chiffon, cassava cake, brownies, maha blanca, lumpia, empanada, potokotsinta, biko, palitaw, ug uban pa. Ziz Cake ni Winsilin Fortaleza Lura. Kontakan na yon ang Ziz Cake sa numero nga 0915-343-7366. Ziz Cake, ana nagbase sa Barangay Liberty sa lungsod sa Ilongos. Pangitaa lang si Winsilin Fortaleza Lura. Alang sa inyong mga panginahanglanon sa inyong mga aircon, limpyo o ayo o di bagha magpa-installer kag bag-o? Bisan unsa nga unit, why limit? Why problema? SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Ananhimutang sa highway sa lungsod sa Ilongos, tapad sa simbahan sa Mormons. Kontak lang ang General Manager nga si Shubert Paran. Pinaagi sa Messenger o di bakha sa numero nga 0916-8586-228. At ang isa pang ilang mga promo sale, labi na karong panahon sa summer, labi na sa mga produkto sa Daikin Allen. SAI Air Conditioning and Ventilation Services. Mimumay Eatery and Catering Services. Nagtanyag sa lamian nga mga sudan sa adlaw nga tanan. Manok Bisaya, linat ang baboy, linat ang baka, tinuwa nga isda, siyae, lechon kawali, ug ang nagkurug-kurug pa gyud nga humba. Ano na pa gyud linat ang kabaw matag adlaw Biyernes. Mimumay Eatery and Catering Services. Ananhimutang sa RV Fulachi Street, doon sa eskina sa Kamano Bidal, ug naasab sila isang nga tindahan sa Barangay Kalanggaman sa lungsod sa Bato. Mudawat sab sila og mga short orders sama sa pansit canton, bami, pansit gisado, lumi ug uban pa. Mimumay Eatery and Catering Services. Alang sa mga order, kontak lang ang numero nga 0929-713-8582. Mimumay Eatery and Catering Services. Lamian nga sudan kay anak gunang unsuan. Ang Uybini Store nga nanimutang sa tapat sa Rose Pharmacy nagbaligya sa lakadaiyang klase sa mga native products sama sa banig, duyan, bakat, nigo, banig, lechon tray, mga taginting asista ug uban pa nga maginama sa uway, buli ug rumblon. Samtang naasab sila mga nakadaiyang household wares sama sa kun, batirol, kaldero, kawa, sugang ug daghan pa. Unya naa pa gyud mga kutson sa higdaanan, unlan nga mga Eurotex, perting dugaya madunot na lang ang naghigda. Ang higdaanan naa pa ni apa gyud mga party accessories sama sa balon, disposable cups nga dunay mga disenyo ug uban pang mga dayan-dayan sa mga party na kayo sa Uybini Store. Andam pa gyud silang mohimo og customize nga magkinahanglanon ninyo nga mga giveaways sa birthday, bunyag ug kasal. Asa ka man ang kung ana og ni apag yun. School supplies, photocopy ug rush ID. Unsa ba yung imong gipangita? Ato ana sa Uybini Store. Naatapad sa Rose Pharmacy sa lungsod sa Ilongos. Pioneering in information distribution in town, soaring higher into the airwaves. 93.5 Marian FM. Ang anutak na alas 10:51 na sa Kabuntagon. Balik ta mahira sa paparang uban sa Tulumanon, yung Tulumanon nga hilungos sa tulungsod Baigson. Hilungos atong lungsod.
sa Bilongos! Welcome back mga guys sa mga nag-uban sa tulong manon. Sige po, panahin ko po na paminaw. Yung boss kalagat sa kanginan. Ang ito amigo nga way panglubat. Ang ito amigong bungoton, Najib Montiracopio. Mga kigdoyo kayo tinanggahang ito tagarong untok alas kung siyang takna. Niining ka mong tago. Good morning sa mga kahigalaan diya sa Liiko Mor. Ang Josel, Abenuha, Lanulan, Madugod, Morning, Nemo de Hamay. May makano pa na ito kung makahigalang update alang sa atong mga nagpaabot sa mga update sa atong HNPS Grand Alumni Homecoming karong December 26. Kay ang host batch karon mga higala sa Grand Alumni Homecoming sa HNPS ang batch 2000 Hukas. Ang uluhan mga higala sa among leader si Mac Josil Abinuha Ulan-Ulan. Kalapusan, inubanan sa tungilahan. Napuntas na galigo kung muna po sa mga kalendaryo. Sama si pagkaban, ini mahilang kong bugas, kato yung parapo. Dawat na lamang, doon ay musaw, musapupo, mabusbus, may napupo. Natay kalendaryo, diha pangdosin natin nga lang. Good morning na boss, Ernesto Bupas. Yes, kaya tandog dos, mga galak, laro ng manyong tuon na natin. Laro manyong tuon sa kato. Why ka? Hilumos atong lungsod. Nahala. Alas 10:53 na mga igalas kabuntagon. Mao ni, no, arte mga historis mga dinagkong tao. Mao ni mga igala ang atong napupo dining atong mga napiling mga leader. Ha? Leader ba sa kabuuan di ay? Dani mga igala si Senador Ping Lacson niingon na nga di gyud siya mo pirma niining gihan ay karon mga igala nga budget. Ngano man? Maura man gyapon ni mga igalang kalakiha. Ha? Maura gyapon ning kalakiha. Kanang dole out. Paghatay og limos katos mga tao. Why not ato mga igalang pahingusgan ang PhilHealth. Kanang PhilHealth at health state insurance man na. Oh, state insurance. O why not ato mga galang paligunon pa ang Universal Healthcare Act naa naman ang balaura gajud. Nganong ato pa man mga galang ihatag isip limos ngadto sa mga masakiton tumakisunang mga Pilipinhon kaysa atong idirektamente mismo sa mga pasilidad pag-improve. Be, Hilumos atong kung sa may lungsod. nakadiferensya ni ana nga mas maadyo man gani hinuon mga gala nga i-improve ang mga pasilidad kaysa magsigig agwanta ang atong makisudan magsigig pangadyong limos ngadtos gobyerno. Hilumos atong lungsod. Ang nakadaot para mga tod nini kay muagi ka mga galay mga politiko. Now, di naman politicize? Dili naman politicize? Ulugar, ako'y politiko ba? O ako'y politiko? Ako'y muhatag guarantee letter? O niya ikaw masakit ka? Nga panahon sa kampanya, vocal kayo ka nga ni saway na ho, nag-BI ka na ho, nagbugal-bugal ka na ho. Sa imong tanaw, tagaan kang letter, asa mabugot? Di sa bang musilirap yung mata diha, di kumuhan. Galo kaso ka? Oh, galo kaso ka, sa mahatag kong guarantee letter mo, pikat ni mo, lip and right. Mauna diha. Mauna diha. That is precisely the point. Inay ihatag mga igala ang kwarta katos mga tao individually ato mga igala i-improve sa mga pasilidad o kitang tanan makabenepisyo ini. Dautan bagod na.
Pastila, no? Wa ka ko kasabot magila og nganong unsa ka dagan ba sa pangutok ining matawana nga kining mga tawhan atong mga policy makers di man sila matabas-tabas og maghisgot lamang ta edukasyon di sila matabas-tabas daghan ini mga abogado daghan ini mga nakamastiral daghan ini mga gala naga PhD pa og daghan ini mga kanhi mga dagkong opisyal sa mga pribadong kompanya nga nakapalambo mga gala sa ilang kagulingong mga negosyo pero og ang gobyerno gani ilang panaganon purbida padung pagkalkansi. Ilang tanang balisiya, dili bayabol. Amot nga ano ning mga tawhana. Ug ari mga yan sa pribadong kompanya, kamaong man. Pero gibutan ni mas gobyerno. Mabulok man. Ano man ni sila taon, oy? Be, naman ka yung mga charity o mga foundation dinis ato. Oh. Nakakita bagod mo mga igala og nanghatag na silang kwarta. Wa! Ang ilang tabang pinaagi sa pag siguro mga igala nga makabalit og tambal. Tambal diretso. Oh, na mga ospital nga doon mga charity, libre ang ubang mapasilidad. Kinahanglan magasud nga kwarta mga mo tulong sa mga tao di tingali oy. Ho, Igor. Kinuo ko. Pero kung sa ilang unahon na, ang ilang ito itumon. Oy, ilang ito mga itunol. Kinasing-kasing ko no ay pagtunol. Sa kanon. O sa hangtod, mga igalang maghangal o magpangayo o magpakilimos ang ato ang isulang ng mga masakiton in taon nga why ikaabot sa magbayad sa mga panginahanglanon medikal. Kaysa muadto ang ospital nga doon ay mga pasilidad, libre na lang sa gobyerno, muadto ang pasyente, why bayro nun, o mugawas ng malinahon. Kaysa masud bantingalin sa dito, pero pila na po lagi nang ihatag sa kanini ang maip. Be, pila? Pinakadako na, 5,000. Dako na kaya na. Pastilano. Mura ka ng 5,000 karono, kuhaan rin mo na. Oro ag makiter ana nga sakit katurang nek nakomplikar nga tuli. Oh. Pero mga dagko, mga igalang mga balatian, seryoso mga balatian, igo lang 5,000, resita pa lamang daan, tila mo unro na. Pastilan, ambot bitaw unsa ka naas ng hunuan ng mga tawhana, no? Ingon ka rin lakson nga, di itang pirma na, basta naan eh. Oh. O niya, kini pong gikan sa flood control, naabot na yun, farm to pocket road. Gisiruhan pa ang minusan pa mag-ayo, ang kining sa DPWH nga flood control, ang musamot tagbaha ini. Musamot mga gala ang lapad ni pagbaha. Wa man gutong pasabot nga doon na mga gala kontrobersiya sa flood control, gipangkurakot ang flood control, dautan ang flood control, no dili. Ang dautan ang pag-implementar. Dili mismo ang katuyuan ang programa. Ang programa mga gala, maayo ang katuyuan. Karon kay na tribukar man nga ang flood control mga igala dako kadtong kinawatay giminusan ang kwarta time para good. The problem mga igala is the implementation. Og imo ning minusan og budget doon na daghan mga igala mga project nga flood control nga di kadtong hinuon matrabaho. Why not istriktohon mga igala siguroon nga matrabaho ang mga flood control project aron nga di tama kaysa kuhaan hinog budget di matrabaho ng mga flood control magbaha na hinuon ini. I mean, the problem mga mga igala is implementation. What ang problema mag-budget yung asang kautang man ta? The problem is the implementation. Ano wa man nila daw makita ni? Pahita no? Be, karon boy, wa na flood control ng mga project. Sa inyong tanaw, muundang ng baha.
Magbanday dito mga palisiya o mga lakang to secure nga ang mga proyekto mapatuman nga sakto. Kay problema man doon nato ning baha masugutang sa dili. Manaa uwa ng mga flood control programs. Problema tas baha gikinahanglan mga gala ang mga flood control apan gikinahanglan nga siguroon nga naa ang mga flood control. Kay og naa mga gila ang mga flood control nga mga kini ang infrastruktura. Wa man tay baha. Ang problema lang kay dunay flood control apan kuto bros papel. Gibugaw naman ko. Ang sinanay ko nooy. Piki na oras. Piki na oras. Bro, si Sarilente, good morning naman na, bros. O sanay, ang announcer gabi sa duwa kay favor kaso ang okay kung di po yung gani, hinay na kaso ang announce. Hinay na itong tingong. Kaya kung wish tayo mga shot, kusong ka itong tingong. Favor ang announcer, favor. Itay na. Alas 11 na ay. 11 na lagi, ito na dito. Ikaw na to. Huwag mo na mo, ito pa natunon ha. Ato pa natunon, kaya porbida. Gibong-buang, gilalo-lalo, resulta yung mga tawana. Oh. Facebook ko na rin, pang utro na mapangahan, naliman ka. Pakurya pong kawata. Yun to na. Ito na sila. Kala, ugma na po pohon, no? Tumas sa tambang. Tagaan, mga ilang sinibong ang puwersa sa 93.5 Marion FM. Sangan sa Tuminanggaon, manghihunnaon ng pangabaga sa Mahan sa Lungsod sa Ilongos. Vice Mayor Albert Bintong Villahermosa. Sangan sa Satong Buutan, Mahan sa Lungsod sa Ilongos. Mayor Manuel Linlin Villahermosa. Sa gihapon kini yung nga lagad sa nginan yung amigo nga way paglubat. Ang isang amigo nga bungoton Najib Montiracobio man ang malitong moingon. Ang katarong upang kangayan magpabiling idlas kana kundili pangitaon sa katawhan. Adto na Minoy. Daghang salamat sa pagtubay. Adto na sila. Maadto good morning Hilongos, Sorhay. Hilongos, atong lungsod. Souls now is a reflection of your highness dedication, see constantly selfless. Hilongos town stars to shine.